Karon nga daghan ang mga negosyo ang nagbukas pagbalik taliwa sa status sa General Community Quarantine o GCQ sa Mandaue City, subsob usab ang gihimong inspeksyon sa taga City Hall aron masigurong matuman ang mga health protocols. Anang report ni Nico Serino. Sa pagbalik operasyon na sa daghan nga mga business establishments sa Mandaue City, buot masiguro sa syudad kung istrikto ba sila nga mipatuman sa tanan nga mga lagda. Mao nga subsob ang inspeksyon nga gihimo sa mga departamento sa maong mga establishmento. Nangunay sa inspection ang taga Business Permit and Licensing Office kon BPLO, Treasurer's Office, City Legal Enforcement Unit ug kapulisan. Lakip sa ilang tan-aon kung doon na ba'y special permit to operate ang mga kompanya ug mituman ba sa mga health protocol. Ang mga negosyante sa Mandaue misunod yun sa atong mga gipatuman ng mga lagda, especially sa katong health standards. In fact, some of the businesses have required nga mag-test ang ilang mga employees. Sa datos sa BPLO, may muabot na sa 3,181 ka mga negosyo sa Dakbayan nga naisyuhan nila og special permit to operate o buot pasabot maunay mibukas karon sa ilang negosyo. Musumada kinitanan sa mga 73,000 ka mga empleyado nga nagbalik trabaho na. May uban pa hinuon nga mga negosyo nga wala pa mubukas, ang uban nagproseso pasab sa ilang permit. So far, nindot kayo ang outcome. Majority of the businesses nag-follow gid sila sa atong minimum health standards kanang mga social distancing, mask. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.